20 ka adlaw human miigo ang bagyong Odette ug nasinati sa mga Sugboanon ang kadaot nga dala niini. Miarang-arang na karon ang kahimtang sa probinsya sa Sugbo. Gipaningkamutan gayud kini sa mga opisyales sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nga paspas ang pagpadala sa tabang ug relief goods ngadto sa mga labing naapektuhan ug ang pag-clearing sa kadalanan aron dili kini mabalda. Ato sa tigom nga gipatawag ni Gobernador Gwen Garcia kagahapon Enero 5, kauban ang mga mayor, mga board members ug lain-laing mga ahensya sa gobyerno. Iyang gipahimangno ang mga nabuhat sa Kapitolyo ug ang mga tabang nga gihatod sa lalawigan ngadto sa mga kalungsuran. Kini sama sa pagsulbad sa taas nga linya sa pagpalit og krudo, pagkuha og kwarta sa ATM ug ang kakuwang sa supply sa tubig, pinaagi sa pagpahuwam og mga generator sets ug gipapaspasan ang pag-deliver sa krudo. Kahinumduman nga miluwat og mga kamanduan o executive orders ang gobernador nga nag-regulate sa pagpalit sa krudo aron dili kini ma-hoard, pagbutang og price ceiling alang sa mga gasolina ug krudo, ug ang pagdili sa mga pribadong individual nga babagan ang mga telecommunication, water ug power companies sa pag-ayo sa mga poste ug mga linya sa kuryente. Pagpadala og katawhan pagtabang sa clearing operations sa mga natumba nga mga poste ug kahoy inabagan sa Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines ug ang mga niboluntaryo nga mga pribado nga kontraktor. Pagpatawag sa mga utility providers aron madali ang pagbalik sa kuryente ug tubig ug internet. Pagpang-apod-apod og relief goods ug tabang pinansyal didto sa mga local government units. Kapin sa 215 milyones pesos ang pasiunang tabang pinansyal ang giapod-apod sa lalawigan ngadto sa mga kalungsuran. Sama sa giingon ko, salamat kay nagkahiusa ang tanan. Atong mga opisyales, ang nagkadilaing ahensya sa gobyerno, ang mga vital sectors, power or energy, ni kuyog nato. Kuyog na sa DPWH ug ang uban nato, Department of Energy. Tanan, nagkahiusa, nagtinabangay. I hope that I can safely say that things have become a little better. Naarang-arang na. Apan dili lang dinhi kutob ang buhaton sa Kapitolyo. Tungod kay karon, tutukan na sab ang pagpatukod sa kabalayan nga naguba human sa bagyo. Una na nga mipahibalo si Garcia nga mopagawas ang lalawigan og ngadto sa 2 bilyones pesos alang sa rebuilding program niini. Sa naunang tigom nga gipatawag ni Garcia kaniadtong Martes, Enero 4, nahukman nga ang Kapitolyo na ang mopalit og bultos sa mga galvanized iron sheets o SIN ug ang mga cement fiberboards gikan sa mga manufacturer mismo. Ug iapod-apod kini sa kapin 300,000 ka mga household nga partially o totally damaged pinaagi sa mga LGUs. Samtang nakigtambaya yung usab ang probinsya sa mga local hardware store sa lalawigan sama sa Cebu Home and Builder Center, Easy Partner, aron ang ubang mga panginahanglan sa balay sama sa lansang, electrical wires ug uban pa mapalit sa katawhan. Mahimo usab ipalit ang tabang nga ihatag sa lalawigan o groceries o basic house items sama sa termos, balde ug uban pa ngadto sa mga partner supermarkets sama sa Save More. Mipasalig ang Department of Trade and Industry nga magbutang og price cap aron dili usab makapamahal ang mga hardware sa mga construction supplies niini. Kay ang paagi manggod nato, dili man kwarta atong ihatag. Ang atong i-issue coupons or a card that can be used sa atong mga partner nga merchants aron makapalit sila. I intend to allocate para sa totally damaged og 5,000 kada pamilya, head of the family. Ang balanse ana, mahimo na nila ipalit dito sa supermarkets nga atong mga partners. Ipalit baron og termos, kay gibanlas ang ilang termos, plato, kutsara, mga other basic necessities. They can buy what they need for as long as dili alcohol, like drinks, cigarettes, makeup, toys, accessories. Hayan sunod simana, sugda na ang pag-apod-apod sa mga construction materials ngadto sa mga kalungsuran. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.